ehemplo kita sa matag usa kanato ginpangandoy nato kana nga ang tawo unta dili na moagi og kamatayon nganuman walay tawo ni ining kalibutana sumala sa akong giingon madato man siya mapobre magwapa man siya og mapangit nga dili mabalakas sa kamatayon tanan nabalakas sa kamatayon nahadlok sa kamatayon nganuman nawili ni ining kalibutana labi na napay imong gagmay anak no mawili ka nga Ginoo dili sa ko gusto nga mupadaw kay luoy kay akong mga anak gusto na ko nga mahimutang sa sila Ginoo dili sa ko gusto nga panaw o di pa ko gusto nga mamatay kay kinsa na lay musunod sa akong mga katigayunan ang akong silingan ang akong kumpare akong kumare ngunit ana sa balakas ng mga tao pero si Job nagaingon ginatubag kana ni Job nga mao pangutana kun ang tao mamatay mabuhi pa ba siya pag-usab no diya sa Job 14:10 ngadto sa 12 ginaingon dire apan ang tao mamatay ug igalubong no mo kanito si Job oo ang gininhawa sa tao mabugto ug hain naman siya ingon sa katubigan maitos sa dagat ug ang suba magakunhod ug mamala ug mumala mausab kana mausab ang anak o mausab ang tao mamatay ug dili na mobalik hangtod nga mawala ang kalangitan sila dili na magdugpata no ingon ni anak ang tao may isuon kung mamatay dili na kana sa mababa patay na din siya no kung doon na kayo madunggan karon sa sagaran kung na madunggan nato labi na sa uban yung mga grupo nga kuno doon ay patay nga nibalik pero actually wala ko dito siya mamatay kaya ang tinuod nga patay ka nang ikalugong nagtulo ka kanang gilutong nag siya niya mobalik na siya mo milagro no apan kana siya lumingon sila nga dunay patay nga nibalik pero wala pa malugong siguro wala pa dito siya mamatay no wala pa dito siya totally nga mamatay ug hinungdan niya nabuhi siya no so si Job nagaingon nga ang tao pagkamatay niya igalubong siya ug dili lagi siya mobalik mo ko na makita ka na sa Job 14:10 ngadto sa 12 no mao kanang kangatan o mao kanang kahintang sa tao may isod apan dunay dakong apan kung ang tao mamatay no dunay pagkabanhaw mao na kini ang paglaom sa tanang mga Kristohanon dunay pagkabanhaw kung ikaw anaa sa atong Ginoong Kristo doon na kay pag-asa doon na kay paglaom sa panahon sa pagkabanhaw may isod kung nagkinabuhi kita diha sang Kristo buta siguraduho nato nga nagkinabuhi kita diha kay Kristo buta kita karon nga nagtakop sa Church of Christ kung iglesia sa atong Ginoong Kristo wala kita mapakyas may kung anaa kita sa tinuod nga pagtulunan nganong nakaingon ako tinuod porque ang tanan nato pagtulunan dili pagtulunan nga iya sa tao sumala sa atong nasakyan sa uban pagtulunan kini nga gikan sa balaan nga kasulatan kung ang balaan nga kasulatan lamang may atong batihan sa atong pagsalig sa Ginoo may igsoon sa Biblia dunay tulo ka reliyon apan sa tulo ka reliyon isa ray tinuod di anak isa ray tinuod asa may tinuod ang iya sa Dios maoray tinuod kay sa Biblia kung imong basahon ang Biblia dunay sinuhuan nga ginatawag o kining Judaism o kining ginatawag o paganism o Christianism ang Christianism ay tinuod kanang paganism mo ako itong mga tao sa unang panahon nga makita ron kaya mga tao nga dili mo tuog Diyos